Simbio Rubin Ikli is my God. Natang panahon na kasagaran sa na bisan mga bulok sa na papasaron ito pasangawa ba. Kato siya eskwela na siya og grade 1 wa kapasar. Wa na siya balik grade 1 ni grade 2 na siya wa kapasar sa grade 2. Eskwela sa grade 3 hambot na anto labot na sa grade 6. So wa gyud siya kapasar. Ang gusto man siya eskwela nag high school. Ani kuan na jud ang kuan katong principal naginan siya sige tagaan ti ka og tulo ka pangutana kanang tulo ka pangutana kung matubag ani nimo papasaron ti ka pag graduaton ti ka ning elementary kuan siya ang Bisaya in Englishon tulo ra ni siya ka question kung maka-answer kay niya tagaan papasaron ti ka maka-graduate ka sa kuan elementary pero istorya first question unang pangutana unsa may in English sa pagkaon tang no sa English sa pagkaon ang isa na sana lang po niya ang isa nga pagkaon pod nyo correct 1 point kaya dohang pangutana second question unsa may in English sa maayo sinakin di na jud siguro ni di na siguro katubagan niya ningon na po siya na Mayo good. Correct? Last question. Kung makatubag ka ani, makagraduate ka sa sa elementary. Unsa mainili sa masulubon? Naingon na po siya pag-istorya nga. Masulubon sad. Correct ka, nakagraduate siya. Nakachamba siya, katuloy siya kachamba. Nakagraduate nga, puro chamba ba. Hindi sana-sanar niya. Muna nga kita, di kita magpagawa sa paglaom kay. Basi kita po makachamba. Ang mga kinabuhi, manay ginaingon nga na ako no to'y isa ka tao, nakadaog siya kuan ba, luto. Sos, karang sa kalipay yun niya, nga nakadaog siya luto, sumagit pa bitaw na siya, na buwag ng baba. Gisi, dako kayo. Dito sa hospital, patahi. Sos, karon otro na sad. Ingon na nga, tay, sinanay tay, gitaban og lalaki tay siya gito buwak na po yung baba sos karon katulad na po ingon nga tay ang atong balay tay nga na napalit sa dog sa luto tay pati tanang kwarto tay gidala ni nanay gitaban itong lalaki siya pagana na siya ang iyang mata ni sudlot wala na po baba pero yung mata ni sudlot na po lisod kay ng inanaba nga tungod sa emosyon bitaw mo na siya nitabo tungkol sa emosyon sa tao daghang impact o daghang epekto natoy isa ka tao dito sa restaurant English man to siya ingon di pa sa restaurant tayon order na siya dito ingon siya hey waiter come here doling waiter siya give me a 1 coke and 1 cake alingko na itong Amerikano asunod din siya kapag kapobre ng Amerikano ha ako doble hon ako ni hey waiter come here dool pa rin tong waiter. Isa, give me a 2 kokok and 2 kikik. Basta ang waiter nagbangalot, lingkod. Siya pumatang, sir. Pagkita, honor pa na ko na, sir. Asa na napito na kapakitaan. Ano nga, lisod na isa, order na po itong isa. Sus, kada order niya ito kay sundog-sundog malagay. Sus, karang kaingon sila, otroho na po na to. Ingon na napag-istorya. Kay upat, mato sila kabarkada. Pero, sa punahay ra sila ingon dito isa dito sulod sila dito sa beer house ingon di siya nga tagae ko og marka Agila gitagaan di Gold Eagle beer ingon po dito isa dayon nga tagae ko marka Kabayo gitaga Red Horse isa na po tagae ko og marka Pana gitaga di Kulapo sus ang isa wa man sinaw-naan isa tagae ko marka Itik gitaga Silver Swan pag inom na din siya, hanip! Ang alat ng lasa! Mana, kaingon nga. Kuha lagi, nga na sila dito. Sos, sundugan man siya kabisan sa order. Sundugan po niya. Sos, alas nga order to. Ingon na rin nga. Gaya ko ka-astri bay. Isa gaya po ka-astri. Ingon rin nga. Ano nga yung ka-astri? Siya, ikaw rin mo ka-astri. Pati astri, kauno na. lisod gining gaya-gaya ba nga wala kay balo kita nga manundog-sundog ta
ato yung isyur jud labi na kanang manambal bitaw ta. Lisod ng kuan kay kada estilo mo tagiyong ni Divine Master ni Rick Senior kanito Master King of All Kings Master Bimborek nyo Divine Grand Master Mas Madonik Universe. Kada tao lahi-lahi mong estilo o lahi-lahi mong nakatunan. Kung siya eksperto si ana kung kamo wala mo kabalo ayo mo pagsundo kana kay iya po ng talento ng siya. Tanang tao ng kalibutan na kutob sa manambal isa ka na sa gipaluyuhan sa Dios kita gagahom membro man o dili, masingsingan man o dili, kumo kay manambal, napasabot na kana siya, mayong tao ng kalibutana. Mo nang dili na to basta-basta mahukman, mayubit ang tao. Dili na to ma-underestimate ang kakayahan sa katao kay kanya kada isa na to laylay tagpapel o laylay tagmisyon ng kalibutana. Mabitaw tong kanya tingon sa pagistorya. Kung kamo pod mag-complain mo, dapat kamong duha dili ka ikaw ra saan man ako nagkasabot nga ikaw ra mo complain tapos katong isa wala ko kabalo unsa iyang kon pero ingon siya inyo na nang kontrolon dapat magkuan ba sabot-sabot mo dili kay ikaw ra si istorya tapos kitong isa wala ko kabalo kon unsa hinungdan mo na nga kuno ninyo daan isure yun ninyo daan mahingon di siya pag istorya undangan na ninyo machismis kay wa di na mahinungdan dili di na makatabang si katao. Natoy sa kapanang sa Biyernes Santo to, Semana Santa ba. Ang mga tao to, grabe nagpuasa, klase-klase na to, pero yun na sila ni Dibahin na to. Kana inyong ipangkuhan diya kung nag-uma pa, alam mo, namiko pa, alam mo, nagtanong pa mo, makakaon pa mo. Kaya sana, pero sa bagay, kanya-kanya malagita, tradisyon, kanya-kanya matag-estudyo, yung kalibutan na, ilapon ang katungod. Basta, kitang, ako walang advice, kada isang ari ka na to, ang Bible nangagi na kana kung mo eskwela ta mingon jud na kung unsay itubag sa imong tawagon ka karon sa imong itubag sa imong maestra siyempre maka-present karon si Jehovah present pa ba di ba pas na sila ni Rizal present pa ba pas na gihapon si Rizal present pa ba si Mungkado si Jesus Christ present pa ba pas kinsa may percent karon si Ruben Iclio managi ingon karon panahon na karon ni Ruben Iclio kung kinsa percent mo na kana siya kay wala nila na tudlo sa tibok kalibutan sa kalawasan bot material spiritual butong kinila kun Dios lamang si Divine Master Ruben Directo Senior Master King of All Kings Master Bimborek Junior Divine Grand Master Mas Madonik Universe ning kalibutan na mo na siya giingon nga ang tao klase matag misyon basta ako ni present na dyan ko nasulti ko sa kamaturan nga kada sa kanato magkinaong sa maandagan wala nila yung Diyos ngayong gipangita pa gikan kanitong karon si Ruben Iclio man kana Diyos Aman Ruben Iclio Diyos Anak Ruben Iclio Diyos Espiritu Ruben Iclio matag sa nga kanato kanya-kanya tang misyon basta ako di pasabot ako sa unod og bunga unsa yung giumulo ko punungan gikan kanito hantud karon Alpha and Omega Distrito di ang tomorrow Rubinian International. Gandang umaga bawat isa sa atin dito sa mundo. Material, spiritual. Good luck na lang sa kada isa natin. God bless to all.